Mao ni ato i-commercial direct. Piling niya. Ay. Ibutang na. Ibutang na. Ano? Madato yung taning. Mo ba diri? Mudato na ta na diri. Kay, ano? Mangita ta ka na mo endorse ani nga bino. Mao ni atong pangalan sa atong bino. Upaw. Kana mayo. Ako na ka direct. Oh, katuloy. Upaw bino. Asa magakita sa tindahan nga kita kag upaw bino. Dili lang sa ato Ang atong produkto mo nganda na to. Upaw bino. Ganito ta na direct. Diri, Yeah. YouTube tong ko kalente diri. Ang alam. Malimtan ka kanako. Tanawa, look at your beauty. Mura siya pa unaw. Nindot ipagay sa endorser. Kung makakita ka nindot nga endorser atong kuan ani may ipares niya. Ako lang boss. Nakalimot ka nako. Ako yung writer, ako yung director. Sorry kay direct. Sorry. Boss, ako na lang anak boss mi. Aron na ang kwarta boss. Di na maadto sa lain. Ari na nato. Unsa ikaw? Kita ba day kag kangang endorser nga pangan? Kunya napay imong naong? Mag naong og 500. Napay kinataw-an nimo? Aslom kayo. Muga kag mahimo kaning makadaot ka sa atong produkto. Tungod sa maapil ni aslom atong produkto tungod sa imong naong? Ang imong naong kun mo ra magpakiling. Di mapat kuya, iyan na mo rag iba. Katawa ba ni mga limonsito. Pangilo mo. Aslom ang mga naong. Yung mga naong ninyo mo mga inununan. Rex! Yes, Rex! sir, boss! Kanitong usap, otro ko ni murag santol og naong. Naong nila ay. Iyan kayo mo, niyan kayo. Diin man ka. Nanungkag ka dito. Santol. Wa paniti direct. Lakaw. Pagkuha dito band paper. Si Bang Pipir. Imong nidala na Bang Pipir, ay pag tinanga agad. Ako man na itang. Sige. Pagsuwat din wanted endorser. Ha? Isuwat din eh. Ya, suwat! Ikaw na mo suwat, anak! Tutugaw! Ngitaw magtrabaho ka! Unsay gusto nimo? Mutrabaho pa ka sa ako o dili? Trabaho mo ko, sir. Trabaho ah! Yan ko mo suwat! Ikaw mo na! Ikaw na isuwat na yun. Kamot na ko sir, di ko kaya bago sumat. Diin man din mo ng skill na. Sabi ang charger. Pwede tamla. Tamlaan ang naong mo. Busoy! Wapak ba ka? Wala. Ipasuwat ti ka. Wa ti ka yung nga pasignature ng ti ka. Patamlaon ti ka. Kabaw ka mubuhat og bata o niya di ka kabaw musuwat. Ang hindi ka? Ang hindi ka? Ako na isuwat. Unsa ka pagtudlo sa imong maestra? Di ka kabaw musuwat? Didiktorya ko sa una. Oh, ibutang ni dito. Ikaw na yato dito ka! Wala na ni mo eh! Ako tapulan ko? Tapulan ko? Ikaw pagkisunduan ako, ikaw pa mo yung tapulan. Hinay ko ba yung kaon ni mo ha? Tagot ka plato. Wala po sudan. Ikaw na to! Manugo ka na ako. Ako may amo ni mo. Lakaw na! Hurry up! Okay! Matay otoka. Mura magibutang siya lubot. Mura magway utok! Ayaw mo
pagingon ana. Uy, naibog ba ako ato niya? Sa ibog. Naginot sa gato mo naman tuglahing tawag naong eh. Nasa bata day, nagpractice yung singalong. Ay, sir. Ano na, sir? One time may endorser. Kailan mo? Ah, bulldozer? Bulldozer. Endorser! Kamalo ba ka? Ay, sorry, boss. Oh, ba? Unsa nga, kuan man, sir? Indoor, sir, sa unsa man, sir? Sa Bino na, Bino. Bino? Bino. Lo? Pwede kong ma-apply, sir? Pwede. Pwede? Basta makapasar ka. Ay, unsa ko nang pagkaibangan ako nga makapasar ko, sir? Examine ka. Examen? Hmm. Ba? Hmm. Yes, sir. Yes, sir. Kinsa may akong pwede istoryahon, sir? Kinsa pwede na ako istoryahon, sir? Dire, sod. Ha? Sod. Musulod ko? Dire. Sud ko? Direk! Nang apply! Ha? Nang apply! Asa man? Sir. Karang utang dia, sir ba? Apply ko? Ha? Dire, sod! Li! Iyo diha. Ako'y director. Ako'y tag-iya. Saan ba lang ilog ni mo ba? Direktor mo ka? Agay sod. Dire, sod! Okay. Kinsa may panganin mo? Kasi nasa kuha na dire ko eh. Wala mag-helmet. Wala may motor. Ah. Sinawag ko ninyo eh. Tawa biya mo. Murag mo mga dayapir og naong. Akong pangutana nimo, kinsa imong pangan? Wa pa gani tagsugod. Adlim na kadayon. Si Upawbin day ka. Sir, direct. Dili na kinahanglan nga mo screen pa kunin mo. Ay, Ha? mo ba? Dawat na kadiretso. Dawat ako. Ang ato lang buhaton ini Direct. para sa atong produkto, Ah. ingon ani. Ay, mo ni Bino direct. Oh, kani. Ulo Bino din no. First time pa ni nahitabo Oh, nga nagkinahanglan kog endorser sa Bino dinhi sa Cebu. uy. Ha? Sakti yan. Imong buhaton imong sundon. Ay, isulti na ako. Oo, Sundon. natural. Kas trabaho. Gikan sa imong trabaho. Trabaho. Lingkod. Lingkod. Ayun, kuha sa Bino. Bino. Anak direct. Anak. Ah. Dayon pagkauman. Ipis. Epis. Inom. Ganun lang kasimple. Yo, okay, isulti pag inom direct. Pagkainom. Pagkainom sa Bino ka. Upa, Bino. Kaliwat sa kasinaw sa imong ulo. Tanlas. Ha? Tanlas. Ay, sulti. Kanalan. Tanlas. Sige, sige. Naunay imong buhaton Sugod na ta. sa atong Bino sa imong pag-endorse sa Upaw Bino. Pero direct. Pero, kung imo lang ninitagungon, dili lang kay ako. Oh. Sila, Ay, kita ron diba? Kitang tanan. Ay, kitang tanan. mabulahan. Ayaw pag dinalo. Don't be selfish. Oh? Isda nga. Kay, kung unsay imong blessing, Ah. atong
i-share sa uban. Salamat. Salamat. Diba? Ah, Basing pa ka na imong ulo. ah. Kana. Basta pa na to, isulti. Oh, kana. Ay. Lang. Kanang nalanta ko pang tahan na direk. Kanang pila may sweldo rin. Ay, sorry direk. Ang tahan na lang po. Mas may guro ba? Kay basic scam ni. Uy, ayaw pa kinana, uy. Sige na na, last direct, di na maginana, uy. Mao, di naman nabla. Sige lang, sige lang. Sige. Buta na direk. Sige lang, sige lang. Ako nakasabot ko nimo. Tagaan ti kag benefits of the doubts, no? Kay katungod man na nato. Tagaan ta kag 20 mil ang adlaw. Nagsagot na direk. Salamat kay direk sa iyo kita juga. Ay haya tawana. 20 mil may adlaw. Ato sugdan ha. Ah, kidrik. Kato akong gi paginte mo ganina, Ah. akong gipasabot nimo. Mao to imo buhaton. Mga ta kumbuhaton. Ah, Simple as that. oo. Unsaon to direk? Gikan sa trabaho, Gikan sa trabaho. uli sa balay, Pulis balay. relax. Relax. Kuha sa bino, Kuha sa bino. kuha sa shot glass, Shot glass. tagay, Kagay. Inom. inom. Tanlas. Ay, ganda. Sige, direk. Ganun ka simple. Asa mo gusto ko? Direk ka, direk? Asa mo, direk? Asa ba? Asam ka? Direk. Gusto nimo. Uy! Uy! Ako dili! Oh! Tipis nya. Inom. Kanlas. Action! Gikas trabaho! Oh, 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 kapoy lawas! Lingkod! Relax! Kupot sa bino! Ipis! Inom sa bino! Oh. Dili nga! Dili nga! Ano ka direk? Ay! Ayaw, ayaw! Madaot atong produkto, madaot. Oh, sige, sige. Sorry, direk! Gikan sa balay, Ah! kuha sa bino, Bino! ipis, Ipis! inom. Inom! Kanlas. Ah, pagod! Hindi ako tatusun ako, direk! Kaya direk! Apil ko ito katawa. Lulos. Balik! Action! Hit! Gikas trabaho! Kapoy lawas! Lingkod! Relax! Take time! Kupot sa bino! Baso! Tagay! Inom! Oh. Dili nga! Ay, direk ito. Surat ang duloy, ha? Walang direk na nasili. Endorser ka! Oh, Endorser ka! Muing anak kapag inom. oh, talas. Subukan ako, talas no. Talas, uy, stop. Hey, direk. Nag-science mayor ka? Sorry. Kabaho mo nung gusto, di ba? Trabaho. Oh! Ah. Action. Buka ka! Kitos trabaho. Oh, ako'y lawas. Lingkod sa baso. Kuha sa bino. Kupot sa bangko. Kana! Tatay. Inom. Hindi tayo na! Uy! For Diyos ko sa
Madlaot ato negosyo. Sorry, Direk. Lugi kayo sa negosyo. Lagi. Ug kanay mo buhaton. Sorry, Direk. Tulog. Victor, Tikpo. gikan sa trabaho. Ah? Relax. Oh, relax. Relax. Lagi, relax lang. Kuha sa bino. Kinuha na ko hakbay na kayo. Ipis. Itis. Oh, talas. Sorry, nalimot ko. Upawan na kagsa mo. Sorry, Direk. Go. Oh, Victor. Victor, sugod na ni. Yes. Unsa man to? Mao na to? Uy. Ya. Go. Go. Ingog doy. Ya. Go. Ikas trabaho. Oh. Kapoy ang nawa. Kapoy ang nawa. Uy, mo hilot. Kapot sa bino. Hindi ba tabi ako doon eh? Wala na talaga. Kapot sa baso. Inom! Inom! Oh. Oh. Madaot atong produkto. Saya kan diri. Imong produkto bagi suko niyo. Ug isog pa. Nabunog na to. Eh. Mura sa. Puro diri last lang yun, last lang yun. Last lang. Take 5. Last na yun na. Last na yun na kibot. Daon na akong produkto taon. Po Diyos mo santo. Buhata! Buhata! Ug kung sa'y gusto ni mo, buhata! Go! Taho! Yan! Ang kapoy na kayong lawas! Kalungot-lungot na kung naman buwang nakakatawir buwang. Lingkod! Iporseri yung pangita. Yeah! Ipis sa baso! Gikan sa trabaho! Ulagi! Unsa ba yung pangita endorser? O palahubog? Ha? Sure mo? Oh. Matag yun! Kailas na taon ni! Nagyabang mo ni. Saan naman na ito? Ay! Talas!